Hi guys, it's 4:30 in the morning. Uy, kuan pa, 3 o'clock pa. Lada na natagam na iro. Gusto kaya naman nagmukod ng iro. So asa naman pud mo mga bat? Uy, pangutan na sa semangkay siya sapatos. Ala wow, nice na lagi kay kag sapatos kay. Grabe na jud kay na kay. Guys, muna na sila sayo kay nangabat. Katulgon pa man kay ko. Uy. Sa pa marurasa. Uy, mobalik pa ra ba unta ko. Yana kay ko GC sa man. Alas 3 man kuno ka matagot. Bilong di alas. Na, may nyo alas 3 ako ala una. Mo pa gani mo katunga di panggotlong naman mo oy. Nanami sa boundary guys. Kuya, pero nanagan ta muhunong na lang ko kay mako. Ako ginhawang First, second time pa biya ni. Nako nga kuan. din ako ginhawang ng muhunong. Banana chips. Hadi ko hoy. Di ba nang nanakaw tag sa Domingo ba? Di ba rin ko ipanuot na ko. Tukaron na ni Rere. Di na sige lang sa katawa. Lain pa. Gihangat nami guys na parit sa boundary para man sa boundary pa mi. Wa pa mi nakatunga. Guys, unsa na oras? Alas 5:15 na din. Nga pa mi diri sa unsa din ko ana hoy. Naapat ayun. Naapat na diri sa kuan. Lagi panggutom nami. Nanami sa ruhas guys. Imagine na, alas 5 pag ipanggutom na nagsima-sima na. Amo leader oh. Ma'am. Ano ka ma'am? naman ang hupas. Uy. Di na hupas good. Oh, dili. Okay. Layo kay dang naabdan. O di yun makaon si Maricel og lugaw. Kana. Uy asa pa ta sindangan? Bulang tag kuan Buratag na sa kuan. Lagan ako pa sa view. Buratag na sa California. Mayagot ko na yung lugaw. Matag masakiton. Kagubgob ko ay guys. Akong rate aning banana chips kay 100. no, 100. 8.5/10 kay walay tubig. Kalagot. Ato sa tag slaughter ang mga tag kuan. Lugon. Para magdingin na ng culture. Guys, i-update ra mo na kung asa nami. Wa pa may kuhang bakbak. Waa mo. Guys, nami sa unahan sa Madison Country. Hala na, malipag yun ko sa ako ang kuan. Wala na maligtad og buhuti. Pudi. Guys, nara na sila guys. Oh. Nagsigig yapog sima-sima. Walagi ko gipaningot, pisot jud dagway ko. Manakay na lang ta, oy. Guys, nanamis manawog wa pagid na urot na gid among chips. Nanamis sa minawog. Sila so hangak na. Wa pa pangitag o kitag tubig diring dapitan no. Kay diri mi dapit ni agi sa Mount Sinai. So wala pa'y abri nga mga tindahan. Ngita na miglugawan. Nganta guys. Nanang misa sa NECO guys. Technical Services Department. Sa Minawog area.
Gagit dagway mo guys nga pa brown auto nako. Anaa na diri ko sa saniko. Char! Hoy, tagda po ninyo. Ay, nalibang nga iro guys. Wa siya katiwas og libang. Pagtiwas na, pangilo. At wala ni dagan ang iro. Ako dyan kinaulihan nila mulakaw guys. Hapit na dyan may maabot asa dahil tamo adtuga. Mangita na kong tubig. In fairness, ang banana chips kay naabtan pag 48 years. Makaon man ni siya, no? Naghapit ko. Murag makaon ni siya. Kani, oh? Murag makaon ni siya. Diba? Murag makaon ni siya, guys. Dagan kay daari. Pira bayag tabi po. Na. Tanawa, guys. What is this? Melon. Diba? Hoy, makaon man ni, oh. Makaon ni siya. Ilaw lang padagway ni. Ambot unsa man ni, oy, unsa ning kuana basta unsa ni. Oo, kabalon sa ngalan ani. Humot kay siya. Basta nakakita ko ani sa YouTube kay bura magikaon. Bura gikaon ni siya, bura man siya. Kuana, oh, melon ba? Humot sa nga, humot kay siya jud. Utot-utot. Na. Guys, manager City Hardware. Para sila, oh. Ako napataong ko diri. Nana sila City Hardware, 3,003 steps pa ko. Hoy! Kuyawan. So, mangita na sila pamahaw, guys. Kaya I'm sure gigutom na ng mga hangalan na. Matuday ni sila. Kabalo mo, guys. Muintra mong guna sila triathlon sa dapitan. Hoy! Sigurado na ng pildi, mga hangala. So, muna, guys. Namin sa Minawog area. Guys, wala na ko'y gana mo video kay gikapoy na kayo ko. Murag hapit na may sadakak. Paglinakaw. Grabe, laylay na kaya kung pa. Tuwara sila dito. Paspas kay manglakaw. Ako rin kinaulihan. Langayan kay ko. So sila, oh. Murag hapit na may dakak. Saka nilang wa sila plano mohunong. Libuto na po dagoy nila taman dito. Dito sa Uwawon. Taman dito sa Linabo na pud mi munao. Busit man di ay mi. Sun is rise. Guys, layo na kay ming agtan. Hapit na may ilang Maricel. Kapoy na kayo, guys. Grabe. Akong tiil kay ana tumulakaw parang ana nagagamay na lang yun. Sila paspas kay mulakaw. Gutom na kaayo. Ngayon lang kong tubig ilang Maricel. Sel, tagayog tubig. Okay, grabe na. Bura na ako gipa maulan. Nabot na may diri lang Maricel. Nihunong may mga imig tubig. Sel! Imig tubig! Tuwa na si Wiser ba dito? Inang tubig ipatay. Dili naka tikang mo na kung paa. Atay, di na magsilbi. Di na katingangon. Na po'y naluthan. Na? Nako. Siya na po'y naluthan. Kabalos, manggay. Kabalos. Na?
Pangluthan na mo. Na. Isa naman na. Ako, angkay, birahin ako sa modeng na luya. Na kami, tabi-tabi lang yung mangkay. Moment ka malukan ako. Nga, wag yun. May oro ba sa'yo nakin sa dokuan? Ano yun? Si Pangbati. And on speaking. Correct. Bisa close. Dara inyo ang kan sakyanan. Baka kami tingog din. Tig video ra gyud gihapon akong roll diri guys. Wag yun lain gipa-roll nila, tig video ra. Nagbigarayan, nagbaklay. Kapag ko sa uli. Babag food. Babag na. Ay, food, Katya! 君が虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れ